Si Lala ug ang iyang iro. Mga bata, naaba mo'y binuhi nga hayop sa inyong panimalay? Ang atong story karon mahitungod kang Lala ug ang iyang iro. Adunay binuhi si Lala nga iro. Unsa ang binuhi ni Lala? Tama, usa ka iro. Puti ang color niini ug papi ang iyang ngalan. Unsa ang color? Tama, puti. Ug unsa ang pangalan? Ang pangalan sa iyang iro ay si Papi. Palangga kaayo ni Lala ang maong iro. Usa ka adlaw, nagdula si Papi sa daplin sa kalsada. Asa nagdula si Papi? Tama, sa daplin sa kalsada. Ug kalit lang, naligsan siya sa dump truck. Ug namatay. Unsa ang nakaligis kang Papi? Tama, usa ka dump truck. Ug naunsa si Papi? Si Papi ay namatay. Naguol ug naghilak si Lala. Unsa ang gibati ni Lala? Naguol. Giam-aman siya sa iyang amahan. Ug nadawat ni Lala ang nahitabo sa iyang iro. Kamu mga bata, unsa man ang inyong batiun kung mawala o mamatay ang inyong alaga nga hayop? Tama, siyempre maguol pud ta pareha sa gibati ni Lala. Unsa man ang atong angay buhaton? Mangayo tagtambag sa atong ginikanan aron madawat nato ang mga panghitabo. Dili naton kalimtan nga atong angay higugmaon ang mga hayop pareha sa paghigugma ni Lala kang Papi nga iyang iro. Salamat sa pagpaminaw. Unta na atay nakatunan sa story karon.